Gipang asikaso dayon sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection Region 10 ang sakay sa R-44 Raven 2 nga chopper nga adunay body serial number PRC-189 nga gipanag-iyahan sa Philippine Adventist Medical Aviation Services. Subay sa report sa BFP, usa ka langyaw ang nagpilot sa chopper nga giila nga si Jared Huwing ug mga pasahero nga sila Alan Martinez, Daria Kian nga mga langyaw usab ug sila Gary Soria ug Carmelo Paras. Usa sa mga biktima ang nakaangkon og injury sa abaga ug wala nga paa ug dili na makatindog. Sa investigasyon sa Lantapan PNP, magpahigayon og skydiving ang mga sakay sa chopper na danyo sab ang chopper tungod sa impact sa pagkahagsa. Sa gipagawas nga statement sa PAMAS nga bandang alas 10 kagahapon sa buntag, anaa sa 3,000 feet altitude ang chopper. Diyang nawadaan kini og power, hinungdan nga nag-emergency landing sa kasagingan nga 3 milyas gikan sa airbase sa Valencia City, Bukidnon. Nagpasalamat ang PAMAS nga walay nagrabihan sa insidente.